Sa nilabayang eleksyon ni adtong Oktubre 25 tuig 2010, nidaog balik si Fernan Rivero sa iyang ikaduha nga termino pagkakapitan sa Barangay Obrero, Butuan City. Temporaryong nahunong ang iyang paglingkod sa katungdanan tungod sa kasong administratibo nga gikiha bato kaniya sa usa ka Rod Serval Utaza nga sa pagkakaron na preso gumikan sa kasong pagpangawat. Naghikay og motion for reconsideration si Rivero sa Ombudsman ni atong Setyembre 13 sa nilabayng tuig ug nasigundahan pa ni atong Disyembre 28. Sa gipagawas nga resolusyon sa Court of Appeal sa Cagayan de Oro City 22nd Division, gidawat ang mosyon ni Rivero, nagpasabot nga absuelto kini sa kasong administratibo. Mapasalamaton si Rivero pero admitado kini nga tungod sa maong panghitabo na apektuhan ang iyang mga programa sa barangay. Programa gayon na katong yung pinaka-major na itong programa, no? Katong peace and order, labi na ang ato po nga gining kahinlo sa ato nga barangay, naapektuhan siya gamay, pero ato mangyahapon to siyang gipadayon may bisan ingon nga nagimemorandum kita sa atong halangdong mayon. Buot ni ini nga atubangon na lang unta ang kaugalingong negosyo apan tungod sa gugma sa panerbisyo sa katawhan sa obrero, gibarugan niya ang tahas isip kapitan. Mubalik ko sa akong pagka-negosyante kay mas maayo man ang negosyante kay wala may ang hilabot kanato kay bisan pa kung sa politiko dayta bisan og tinuod ang imong serbisyo aduna gid gihapoy mga binuang or trials nga moabot kanimo. Medyas Patrol sa Caraga.